Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kaigsunan, maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa usab nining atong tulumanon karon sa maayong panglawas atong kini kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing, ang tigama sa ato ang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang ato ang SED Panyawan Plus nga dunay mangosteen ug luyang dilaw, ang ato ang SED Panyawan Garlic Capsule nga dunay gahom sa ahos ug banaba and panyawan, ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule, ang kapsula nga dunay gahom sa Cogon Grass o usab sa banaba and panyawan kon makabuhay. Aduna pud kita SED Liniment Oil nga makatabang sa mga bisan unsang matang sa mga pagpanakit nato sa atong mga kalawasan. Kaning mga kaigsunan nato nga adunay mga skin diseases, kaning mga adunay problema sa rheuma o baka arthritis. Matabangan na kita karon nining atong milagrosong klase sa haplas, ang SED Liniment Oil. Ug karon sama sa nandan mga igalang igsoon, kauban gyapon nato sa Sir John nga makahatag og dugang impormasyon kanato pinagi sa paghubad sa mga klase-klaseng mga balatian. Hi there Sir John, maayong adlaw kanimo. Hello, may adlaw kaninyo Sir Rick, no? Tanan natong mga tigpaminaw, kumusta ka mo tanan din na? Sa atong mga listeners karon si Sir John, sama sa naandan na magahatag og more information and of course magahubad sa mga problema or mga balatian nga posibleng masinati nato, no? Ilabi na karong mga panahon na Sir John nga dili gyud angayan nga magkumpiyansa, gumikan kay delikado kaayo ang atoang palibot karon. Gumikan kay mismo sa palibot posible kitang makaangkon og mga balatian. Tinuod din kay Sir Rick, no? Kay tungod yan yung pausab-usab na to nga panahon, no? O siyempre summer is coming, no? And then pero nagapaulan paghapon ng bisan gabi, so mag-andam gyud ta permintino, aduna gyud tayo dapat depensa sama sa tong mga produkto sa SED Marketing. Tinuod, ang ato ang mga produkto sa SED Marketing mga higalang igsoon, timanay kanunay 100% herbal, why side effects, all natural, why overdose. Kani nga mga klase nga mga produktong herbal, 100% gyud kini siya nga food supplement nga makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Sir John, nagtaas karon ang bilang sa mga taong naigo aning ginatawag nga influenza kon trangkaso. Atong isgutan karong adlaw Sir John kining trangkaso nga moy usa sa mga sagad yun nga mabati nato, no? Ilabi na kung ang panahon pa utro-utro kaning init sa adlawan, then mukalit og ulan sa hapon, o baka gikan ka sa init nga lugar and then musulod kasi mong opisina nga bugnaw kayo. Mga igalang igsoon kaning trangkaso kun flu, usa kini ka makatakod kaayo nga viral infection sa atong respiratory tract. Nga posibleng hinungdan niini ang grabing sakit sa atong kalawasan. Lapil kining ginatawag nato kaning mga atong mga joints, no, kaning atong mga lutahan, kaning pag-angkon, hilanat, kaning sobrang pagkaluya sa atong mga lawas. So mo na siya yung mga simptomas sa maong balatian kaning trangkaso. Kini makaapekto kini sa tanang mga klase nga mga tao sa tanang pangidaron, posible batan-on o posible sad sa mga medyo sakto lang pangidaron. Ang trangkaso kasagara nga mukailap kini o makatakod pinaagi sa pagginhawa sa mga tinulo or kining ginatawag natong droplets sa mga tao nga aduna niini nga matang sa problema sa panglawas. So Sir John, mura dig makuha po nato, no, ang kining ginatawag nga symptoms or kaning proseso sa pagpasa sa maong balatian nining COVID-19 sa influenza, no? Kay sa COVID same raman gyapon pinagi sa droplet kung pananglitan ng usa ka tawo adunay influenza kon flu og siya mi ubo o baka mistorya or mihatsi o kanang iyahang kanang droplet nga gikan siyang lawas napunta sa surface, and then ikaw pod nga nakahikap kaniadto and then mihikap po kasi mong mata, ilong ug baba
posible pud ka nga makaangko nga mao nga matang sa problema sa panglawas kaning ginatawag natong influenza. Dugangi pa kuno ang among kahibalo Sir Jan, ihubad kuno kung unsay mahimo sa atong mga kaigsoon or unsay deeper nga kuan kanang sito na pagpaila-ila aning atong ginatawag nga flu kontrang kaso. Kining influenza man gud Sir Rick, no, usa ni ka klase sa microorganism, no, nga part sa pamilya sa mga viruses. So katong imong giyon kaganina nga susama sa COVID-19, yes sir, no, kay tungod kay ang COVID-19 ug ang influenza naggikan, no, sa atong ginatawag nato na mga tipo sa mga kagaw nga viruses. So managlahi ang ilahang paano, ang ilahang syempre ang ilahang kategory ay ilang pamilya, no, tungod kay coronavirus ang sa COVID-19. Ang diri sa influenza is kani mga influenza nga mga klase, no, sa mga virus. Apan, no, tungod kay kining mga viruses manggod sama ning coronavirus o kining 19, no, o kining influenza, mostly manggod ang maapektuhan niini Sir Rick is kining ato ang respiratory system. So kining atong respiratory system god very porous, meaning makalusot-lusot lang, no, bisan unsa. So abog, aso, pati kaning mga virus ug kagaw, mga bakterya, no. So ang naitabo niya na ang kining influenza, ang nakalahian ni anang duha, no, Sir Rick, no, kining COVID-19 ug kaning influenza man god Sir Rick is kining influenza is a perennial, no, meaning whole year round, no, whole year round nga ato ana siyang masinati. So mo nang naay mga bulan nga January, February, kaning tig-ulan pa nga panahon or bugnaw pa nga panahon, grabe ang influenza. Tapos mag-abot na po nimo og kaning May to June, July nga gikan sa init, magpagsulod na po ang mga tig-ulan, moabot na po siya. So very common ni siya, no, mo to ginatawag to very common colds, cough and colds, no, mo ni siya tong hinungdan sa tong mga common cough and colds, no, kining flu virus o kining influenza. Actually daghan ni sila, influenza A, H1N1, no. So bisan mga animals, no, ang mga hayop maigo og hasab niini natong ginatawag to na bird flu, no, na ana nga mga klase. Actually kana sila mga influenza type na sila ng mga viruses. Kini nga mga viruses, Sir Rick, gamay lang kay ni sila og mga lifespan. So igo lang ni sila mosulod sa tong lawas and then mamatay lang pud sila, natay ginatawag na apoptosis, no, tong programmed na death, no. So mamatay gyud ding virus na ni. So pag mosulod sa tong lawas, magkasiksag lagim 1 to 3 days and then mamatay na sab siya. Ang nindot nga ni Sir Rick, no, kaya ang atong lawas, ang atong immune system very reactive niini. So nakabuhat na siya daghan kaayong sundalo against niining influenza. Unlike sa coronavirus, Sir Rick, no, nga na-shock ang kalibutan kay pagkatag niya, wala gid ta kaandam, wala tay mga vaccine, wala man lang ta ka-experience of once ato ang life aning coronavirus, which na mo gito na itabo, no, sadly daghan kayo na apektuhan og daghan ang namatay. So kana sa Sir Rick. Sa mga kaigsunan sad nato nga gustong makaangkon og insaktong pagdepensa usab sa kalawasan, timani kanunay mga igalaigsoon nga adunay mga ginatawag nga mga flu shots or kining mga vaccine against sa influenza nga makita nato na siya pwede sa mga ospital or baka sa mga clinics, no, katong mga doktor nga naga-offer og influenza shots or kining ginatawag natong flu shots. Makatabang sa pud kini sa ato ang mga kalawasan, gumikan kay kining flu shots mga igalag-igsoon, bisan pag masudlan ka sa virus nga flu, dili ra kay tantong kana ba yung matawag nato nga malubha, no, or kanang dili pud kay tantong nga severe ang pagkaigo nimo. Pwede po nga magtumar ka sa mga said panyawan nga mga products kay kani sila adunay ginatawag nga panyawan nga tanom. Kaning panyawan mga igalag-igsoon nga tanom na pamatud-an kini siya nga maayo kini siya makigbatok sa mga viruses pinagi sa pagpakusog niya ng imong immune system. Mo bitaw tong pag-pick bitaw Sir Jan sa ato ang kining COVID-19 sa Pilipinas. Daghan kayong mga kaigsunan nato ang nagtumar gyud sa said panyawan nga mga capsules. Pili lang sila, pwede ka tong said panyawan plus, said panyawan garlic o baka katong said Kogon herbal capsule.
no, napamatud-an nila nga maayo kayo sa atong kalawasan ang mao nga mga tang sa mga produktong herbal tungod kay bisan pag mataptan kag ordinaryong sipon, hilana, trangkaso o baka ubo, dili ka madali-dali og kapukan, no, kay kusog kaayo ang imong immune system or kanang ginatawag natong depensa sa imong kalawasan. Sir John? Tinuod kaya na Sir Rick, no, in labi na tong panahon sa pandemic mga Sir Rick, no, ang influenza o ang COVID-19 halos pare-pareha lang og mga sintomas, no. So bisan ikaw, bisan katong kisa pa tong pinakagrabe nga or kanang pinakakusgan og immune system, no, magbans nga matakta na gani ka sipon or nag-atsing-atsing na ka, no, marag makulba-kulbaan na ka bisig unsa ni siya na klase sa virus ato ang nadawat, no. So kana no, nindot kaayo tong mga produkto sa SED Marketing tungod kay ubay-ubay ang natabangan niini, ubay-ubay ang na-save niini, no, tong panahon sa katong pandemic. Natabangan niini pag-increase, no, sa katong immune system, tama tong gingon ni Sir Rick. And then syempre, no, katong pag matamba, if ever influenza lang ang ato ang nahiaguman ato na panahon manggod, mas nindot kayo na nakatake yung taog katong atong mga produkto sa SED Marketing tungod kay naayog yun ta dayon kay hadlok mang pudgod ta maadtog ospital, no, kay grabe kay ang kwan na to, pa-diagnose pa lang tag COVID, no, parang lain kayo makawalag moral. So kana sa Sir Rick, no, nindot kayo nga hanto bisan karon nga naghinay na pud og kawala tong COVID-19, no, minsan sa katong sa dormancy pud sa COVID-19. Kinahanglan pagyapon na mag-igmat kita, so kinahanglan nga i-maintain pagyapon nato ang mga produkto sa SED Marketing aron nga mahipalayo pagyapon ta sa mga epektong og kadaot, no, nga dala sa mga mas bugat pa nga virus nga pwedeng mahimong mugawas karon, no, nga panahon. So kinahanglan pagyapon nato na dili ta mag kumpiyansa. Tinood ka na. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga gustong makaangkon sa insaktong depensa sa kalawasan, timan ni kanunay mga igalang igsoon nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing wala lamang gahatag og pag-alibyo sa imuhang mga balatian kundili mismo pa ang paghatag sa insaktong depensa. Kini gumikan kay ang mga produktong kapsula sa SED Marketing na pamatud-an nga kumpleto sa mga bitamina, minerales ug mga nutrients nga gikinahanglan sa imong lawas tungod kay aduna kini gahom sa panyawan nga herbal. Kaning panyawan nga herbal mga igalang igsoon sa kani kamatang sa herbal nga napamatud-an gayon nga adunay dakong ikatabang sa atong kalawasan gumikan kay puno kini siya sa mga nutrients, no, sa mga mismo gikan sa atong kinaiyahan nga makatabang nga bisan pagalig mga dinagko nga mga klase nga mga problema sa panglawas matabangan. So sama na ni mga kaigsunan natong adunay hypertension, adunay diabetes, adunay problema sa ilahang mga dugo, no, kaning paglapot sa dugo tungod kay taas kayo og kolesterol sa lawas. Kanang mga kaigsunan nato nga mangihi nagbula kay sa tanan, kanang mangihi nga aslom ug medyo langto ang baho sa ilang ihi, no, tungod kay adunay bikil sa ilahang kidney. Maayo kayong magtumar sa mga produktong herbal sa SED Marketing. Ang mga produkto mga igalang igsoona dili pagkalimtan ang ato ang SED Panyawan Plus, aduna pud kitay SED Panyawan Garlic, ang ato ang SED Kogon Herbal Capsule ug usab kaning atong SED Liniment Oil. And of course, kung inyong lantawon si Sir John atong higala karon, mahilig man kani siya mogamit sa mga produktong sabon sa SED Marketing, ang atong SED Celebrity Soap, ang ato ang SED Celebrity Beauty Soap ug usab SED Celebrity Kojic Soap. Pinagi na makita ninyo ang kahamis sa palagway sa ato ang partner ug nakita sad ninyo ang kapula-pula sa iyang kutis tungod kay higamit siya nining atong SED Celebrity Soap. Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat usab ko kanimo gumikan kay pinagi nimo nakahatag na po kitag dugang information, no, sa atong mga kaigsunan labi na kining problema sa influenza nga sagad di ni siya nga maigo kanato labi na sa mga panahon nga ting-init ug katong mga panahon nga medyo medyo bali-bali ang panahon, init ulan, ulan init. Salamat kay Sir John. Salamat kay Sir Rick, no, sa tanan atong mga tigpaminaw. Salamat kayo. Sa ato ang mga listeners karon timani kanunay nga atangan ang ato ang tulumanon ang hugyawan sa SED Panyawan tungod kay aduna kitay ginatawag nato nga SED kini ginatawag natong knowledge power nga diin na maghahatag kami og dugang impormasyon kaninyo kanunay aron kada inyong lawas mahilig kay nato sa mga balatian.
Kini inyong higala nga nagaingon kung aduna manggali kay balatian sandig na karon sa produktong herbal sa SED Marketing kay kini tinuod gayud nga makatabang sa atong mga kalawasan. Basta tatak SED Marketing, tatak kining magaling. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapunapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini katulumanon aron kadugangan pa ang imong kaybalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.